Okay, mayong buntag, mga kaigsunan, mga pinalangga diri sa lugar sa Kambayog. Kita magpadayon sa atong ikaduhang hugna. So gahapon atong gitun-an ang may tungod sa seremonyalo. Unsa maning seremonyalo? Mao ni siya ang gitawag nga sanctuary service. Bot pasabot na ay kada adlaw nga pagabuhaton ang high priest musulod sa holy place og musulod dito sa most holy place. Kadto mga higala ginabuhat na matag tuig. Daghay mo ingon na kanang naa pa na karon. Napoy moingon na wala na pero magsigig celebrate og mga moingon sila wala naman na kay kanang kuan man kanang nasa New Testament naman ta na naman tas kasuguan ni Kristo. Wala na kuno pero na may mga pista. Moingon gani tagwa na di na ta magpista. Atong gitun-an para mahibalo ta kung unsa gyud ang kamatuoran. Ang seremonyalo mga higala mauna siya nahumana siya pagkahuman sa Ginoo malansang sa krus. Ang mga daily sacrifices, ang mga tinuig nga mga gitawag nga Day of Atonement, kay balo ba mo mga higala na kung nag-exist pa na karong mga Day of Atonement, sa panahon ng Day of Atonement mga higala, kanang gitawag na Passover, ang tanang wala mapasaylo ang ilang sala, katubangan sa Ginoo, tanang mga tao na wala maghinulsol, nianang adlaw sa Passover mga higala, mga matay gyud ang mga tao ana. Delikado kayo na kung napa na sa ato karon. Kung napa na mga higala, ambot lang daghan kay mga matay mga tao tuig-tuig. So tungod kay wala naman na. So pasabot. No? Na ang seremonyalo muna siya ang shadow sa karnero na ang muna siya ang landong dito sa mga butang na tinuod. So pagkamatay sa Ginoong Hesukristo dito sa cross, gipapas na siya, giabolish na siya, gihunong na siya. Kay si Kristo na ang gitawag na ulahing halad sa sala. No? Kaya ang halad sa una sala, kung gamay-gamay tukmo, kung medyo dako, karnero o sa padiha baka. So karon wala na gyud mga higala. Atog yung gipamatudan gahapon na wala na gyud na. Kay useless ang atong mga pagpakabudlay kung mogsige gyapon ta og wala na. Pero na may disadvantage ang mga tao moingon lagi na wala na tanan apil ra ba gyud ang moralo. So among isa-isay kaninyo mga higala diri sa akong partner Evangelist Joe Repeta ang topic mahitungod sa gitawag nga moralo or gitawag nga law of God na mauna siya ang Decalogue. Ang Decalogue mga higala sumala pa sa mga atong pabagabasahon na kini hantod sa katapusan sa kalibutan na agyhapon Naagihapon ang kasuguan kay kining kasuguan mao man ni siya ang gitawag nga kinaiya sa Ginoo, kinaiya ni Kristo. So sa atong pagpadayon mga higala, akong ginabati ang mga kaigsuonan nato dinha sa NCCDAC, sa CCLTS o atong pinangga og mahal nga Pastor Clyde Putot. So karon atong tunan unsa maning moralo. So daan na natong giingon mao ni siya ang Decalogue, mao ni siya ang napulo kasugo. Kay kung wala na ning moralo, wa nay pagsimba karon. Wa nay mosimba og Biyernes, wa nay mosimbag Domingo, wala nay mosimbag Sabado. Kung wala na gyud ning gitawag na moralo. Ang moralo mga higala, gitawag gyapon na siya royal law. Ano man, muisgot kanitag royal law, kana ang kuana siya, murag kingly o harianon, no? So kining ang naghatag og moral law kay hari sa mga hari man Ginoo sa tanang Ginoo. So atong basahon sa Santiago o Jacobo sa kapitulo 2 bersikulo 8. Akong ipabasa sa akong kauban diri. Gingon diri, if you fulfill the law according to the scripture, thou shalt love thy neighbor as thyself, ye do well. Muna si gingon diri. So
Ang iyang gibasa mo ang King James Version, no? Unsa ang giingon? Kung ugaling inyo mang gituman ang harianong kasuguan, sumala sa kasulatan nga nagaingon, higugma ang imong silingan, ingon sa imong kaugalingon, nan, maayo ang imong ginabuhat. So, ang kasuguan di ay, kanang nakasulat sa kasuguan, ang nagpatuman ana, ang nagsuguan na ang harianon, o ang Ginoo, nga sumala sa kasuguan na nagingon, higugma ang imong silingan, sama sa imong kaugalingon. Karon, ang kining napulo kasugo, nabahin man gud ni siyas duha. Mao gani ang mga tao karon mingon na, duha naman ang sugo, dili naman napulo. Oo, duha na lang ang sugo ni Kristo. Unsa man ning sugo ni Kristo? Higugmaa ang Ginoo na imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kusog, sa tibok nimong nahuna, sa tibok nimong kalag. Kanang napulo ka sugo, ang Samariana mga higala, duha na gyud kasugo kay gugma sa Dios o gugma sa tao. Kung imong masahon, naglangkob diha ang tibok kasuguan. Pag moingon ganitag tibo kasuguan, ang gihisgutan dito ang napulo kasugo. So gitawag gihapon siya ang moral law gitawag na royal law. Sumala sa James o Santiago 2 versikulo 8. Kining gitawag na moral law mga higala, ang nagsulat ani dili si Moses. Oo, kay ang atong gitun-an gahapon, ang ceremonial law si Moses man nagsulat. Mga ordinances na dili apply sa atong panahon karon. Pero kining moral law lahi ni. Kay ang Ginoo mismo nagsulat ani. Atong basahon sa balaan nga kasulatan na nakasulat diya sa Deuteronomio kapitulo 4 versikulo 12 og 13. Ako'y pabasa sa akong kauban diri. Sa versikulo 12 giingon dire, og misulti si Jehova kaninyo gikan sa taliwala sa kalayo. Hidunggan ninyo ang tingog sa mga pulong apan kamo wala makakita og dagway. Nakadungog lamang kamo og tingog. Sa 13, og siya mipahayag kaninyo sa tugon sa iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo ug iya gisulat kini sa duruha ka kapapan nga bato. Gisulat sa Dios sa duruha ka papan nga bato, gigamit ani iyang tudlo. So tin-aw no, ang napulo kasugo o ang harianong kasuguan nga paghigugma sa Dios o paghigugma sa tao. So ingon diri mga higala, ang napulo kasugo mao na siya ang pulong si Ginoo nagisulti pinaagis kalayo, wa man kakita. Ang nakita na kalayo na ay tingog nagsugos pagtuman. Unsay tumanon ang napulo kasugo nga gisulat diha sa duruha ka papan nga bato. Kinsay nagsugo? Si Moses? Dili. Ang Ginoo. Si Moses ang gitagaan anang napulo kasugo para i-implementar nadtos katawhan. So ang Ginoo ang nagsulat ana pinaagi sa iyang tudlo. No? Unsa man ang napulo kasugo. So ang napulo kasugo mga higala, ang Ginoo ang nagsulti ana og sumala sa Exodo 24 versikulo 12 akong ihatag sa akong katapad dire. Exodus kapitulo 24 versikulo 12. Ningon dire, og si Jehova mingon kang Moises, tumungas ka ngari kanako sa bukid ug humulat ka didto ug igahatag ko kanimo ang mga papan nga bato ug ang kasuguan ug ang tulumanon nga gisulat ko aron tuluan mo sila. Ang naghatag diri mga higala gitagaan si Moses. Gisugo si Moses aron tuluan ang mga Israelita. So gihatag yun. Sumala sa balang kasulatan sa Exodo kapitulo 31 versikulo 18, gisulat na siya gisulatan sa Ginoo ang duha ka papan na bato sa iyang kaugalingong tudlo. Atong basahon, ako ihatag sa atong kauban ang pagbasa. Sa versikulo 18 sa Exodus 31 giingon dire, o gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya
sa bukid sa Sinai ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan mismo sa tudlo sa Dios. Ang duha ka papan nga bato na mao na siya ang gisulatan sa tudlo mismo sa Ginoo. Gisulat diha ang napulo ka sugo. Ang napulo ka sugo mo na gitawag na Decalogue. Mao na siya ang walay katapusan nga sugo. Kung imong basahon ang 17, kung mo nadto 17 ingon, busa ang mga anak sa Israel magabantay sa adlaw nga igpapahulay sa pag-ila sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa tanan niyang mga kaliwatan alang sa usa ka tugon nga walay katapusan. So kining adlaw ang papahulay to man sa napulo ka sugo. So walay katapusan, no? Kini nga sugo gibuhat ni sa Ginoo para sa tao. Karon samtang naay tao na sugo. Ang nawala na kasuguan, mga balaod, mga kalagdaan, mo na siya ang ceremonial law. Eh di naman good na ma-apply sumala sa ato pagtuon kagahapon. Di naman na ma-apply sa ato karon. Ang ma-apply sa ato karon ang Decalogue o ang pagsunod sa balaod sa Ginoo, mo na siya ang napulo kasugo. So tinaw kayo sa Exodo 31:18, ang Ginoo misulti kang Moses naghatag og instruction na na siya gibuhat na duha ka papana bato og didto pagkahuman sa pagsulti sa Ginoo iyang gisulat sa duha ka papan sa bato sumala sa mabasa pinaagi sa iyang tudlo ang napulo kasugo. So unsa pay giingon sa balaang kasulatan? Sumala sa Exodo 40 versikulo 20, ako'y pabasa. Exodo Kapitulo 40, versikulo 20, giingon diri, o gikuha niya o gibutang niya ang pagpamatuod ngadto sa sulod sa arka, o gibutang niya ang mga yayungan sa arka, o gibutang niya ang halaran sa pagpasiuli sa ibabaw gyud sa arka. Sa seremonyalo, ang katong seremonyalo gibutang kato sa kilid, pero ang kaning gitawag og ang napulo ka sugo o ang Decalogue naagit sa sulod sa arka. So nasulod sa arka ang napulo ka sugo. Gibutang gyud na siya dito sa Ark of Covenant, sa sulod gyud na siya. So nay kalahian, no, kay sa kilid raman sa arka gibutang ang mga balaod kasuguan nga gisulat ni Moses o ceremonial law. Unong Hari 8:9, ako'y pabasa. Kingon diri sa unang hari kapitulo 8 bersikulo 9, walay dinha sa gawas sa arka sa gawas sa duha ka papan nga bato nga gibutang didto ni Moises sa Horeb, sa diha nga gihimo ni Jehova ang usa ka tugon uban sa mga anak sa Israel sa diha nga nanggulak sila gikan sa yuta sa Ehipto. So wala gyud sa gawas, no? Humala sa Unong Hari 8:9 na tuag yung sulod. Importante man. So gibutang dito sa Ark of Covenant. No? Daghay mga mabasa sa Biblia diri sa napay mabasa diri sa Hebrehanon 9 versikulo 4. Ngani niini diha ang bulawang halaran nga insinsohanan og ang arka sa pakigsaad hinalupan og bulawan sa tanang bahin nini diin gibutang ang tibod nga bulawan nga sa susunod niini diha ang mana og ang aaron nga sungkod nga nanalinsing og ang mga papan nga gisulat sa pakigsaad. Ang mga sulod sa Ark of Covenant o arka tuwa didto ang kanang gitawag nga rad ni Aaron na nanalinsing sungkod ba. Ug tuwa po didto ang gitawag nga duha ka papan na bato. Sumala na sa Hebrehanon. So tin-aw kayo mga higala, ang gisuat sa Biblia na ang kasuguan tuag yun na siya sulod sa Ark of Covenant, ang seremonyal lotos gawas. So mo na dili masabdan sa atong mga ubang mga kaigsuunan na lahi ang ceremonial law o gitawag na moral law. Kaya ang ila, pagkamatay sa Ginoo sa cross dito, tanan naman. Tapos kung imong pangutanon, wala na nang napukasugo, wala na.
Tapos kung moampo lagi, mangayog pasaylo. Ang ampo, pasaylo aming Ginoo sa among mga sala. Nganong mo ngayo magagpasaylo na wala naman ang kasuguan ka ha? Imo na pong pangutanon. Pila naman imo napatay ron? Wa ko no siya napatay. Nagtuman gyapon siya sa sugo. Oh. Ingon, ang sugo di man na makaluwas. Karon naa mahinduol sa Ginoo na dato na batan-on. Siya na Ginoo sa may akong buhaton para makapanag-iya ko kinabuhing dayon. Sa may giingon sa Ginoo, ayaw tuman ang sugo. Wala man mag-ingon. Ang gingon, nahimo ba na tuman ang sugo? Gidiscuss sa Ginoo ang Ten Commandments, ang Decalogue. So, samtang ginabatbat sa Ginoo ang napulo ka sugo, wala pa siya kahuman, misabat na ang batanon. Sa ingon niya, aka na mga sugo, ako nang gituman, gikan pa sa akong pagkabata. So, ang sugo gyud sa Ginoo para makabaton sa kaluwasan, ang kasuguan dili makaluwas, pero ang sugo makatabang sa atong kaluwasan. No? Ingon sa Ginoo, ingon sa batanon, unsa may akong pagabuhaton para makapanag-iya ko sa kinabuhing dayon, tumana ang sugo. Oh, mo na itubag. Oh, mo na batayan na ang pagtuman dai sa sugo dili pinaagi sa atong motibo na amo tuman ko sugo para maluwas ko, dili. Ang pagsunod sa sugo mao na siya ay replika sa atong paghigugma sa Ginoo, sa pagluwas sa Ginoo sa ato sa matag adlaw. So ako ipabasa dire sa akong kauban ang Salmo 19 versikulo 7. Sa Salmo Kapitulo 19, versikulo 7, nagaingon, ang kasuguan ni Jehova hingpit. So, hingpit siya, kanang perpekto, kaysa ceremonial law. Nga nagapabag-o sa kalag, makabag-o di sa kalag ni sa Evangelist Nunez. Ang pagpamatuod ni Jehova matinumanon, nga nagahimo nga maalam sa walay pagtagad. Kini nga Salmo Kapitulo 19 bersikulo 7 mao kini ang dakong kalahian may tungod sa ceremonial law nga kato nagpunting ni Kristo, og ingon man ang moral law nga mao si Kristo gyud moy naghimo nini. So hingpit siya, di pareha sa ceremonial law nga nagpoint lang gyapon siya sa manluluwas. Ang moral law hingpit siya nga nakapabag-o ug makapasaylo sa kalag. So tinaw ang gingon dire no? Perfect, makapabag-os kalag, pagmutuman ka ani mahimo kang manggialamon. So mao na siya. Unsa pay gingon sa 111 bersikulo 7. 7 ra gihapon. Ako na lay basa dire. Ang mga buhat sa iyang mga kamot mao ang kamaturan o ang hustisya. Kalauman ang tanan niyang mga lagda. So, muna'y gingon na ang buhat sa mga kamot sa Ginoo, kamaturan, hustisya. Kalauman ang tanan niyang mga lagda. Mulaom gyud ta. No? Kay ngano man, matuman man gyud. So, ang kasuguan, hingpit, maayo, matarong. So muna siya mga higala. Og sa pag-abot na mga tao mingon, wala na lagi ng sugo lagi kay ang Ginoo na nagtuman ana. Ang Ginoo na daw ang nagtuman. So gituman na daw sa Ginoo sa man, Ginoong nagtuman para sa ato. Na ang iyang purpose na ihatag niya ang napulo kasugo dadto kang Moses para isulti sa ni Moses natos katawhan para ang katawhan mutuman. Dili but pasabot ingon siya gituman naman na sa Ginoo ang napo kasugo. But pasabot ang Ginoong Hesukristo ang magmutuman para sa ato, dili manghigala. Unsa may giingon sa Mateo 5? Ang Ginoo minari siya iyang gituman ingon nga example. Kay followers of Christ man ta, kung ang Ginoo mianis kalibutan iyang gituman, unya followers man ta sa Ginoo, kung sa gibuhat sa Ginoo mo na ato sundon. Dili ingon na di na nato sundon kay dituman na niya, dili. Unsa may giingon sa Ginoo atong basahon sa Mateo 5:17. Ang Mateo 5:17 Evangelist Nunez,
mao sini siya ang atong pagmatuod kay uban manggod ang Ginoo mo naghimo sa kasuguan, di ba? Evangelist Nunez. Karon kay siya may naghimo sa kasuguan ang putana da iya bagi usap ang iyang masugo. So mo ni mahigala kining Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 mao kini ang dako gyud nato nga ebidensya nga si Kristo niari sa kalibutan wala niya gibungkag. Ako basahon mahigala gingon diri. Dili kamo magunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan. So tinaw kayo mahigala nga sa diha nga niari si Kristo sa kalibutan wala niya gibungkag ang kasuguan. Gani siya nahimong matinumano niini. Kung sa mga manalagna wala ako muanhi sa pagbungkag kundili aron sa pagtuman. Akong padayonon sa 18 kay ninot mo sa ang sulod nga ako niya. Kay sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo nga hangtod nga mahanaw ang langit ug yuta. Subot pa sabot mahigala, langit ug yuta, kini nga langit nga og kini nga yuta nga atong gitumban, wala pa man ni mahanaw, buot pa sabot walay paggasayloan sa kasuguan bisan sa kanibitaw pinakagamay nga parte sa kasuguan kinibitaw ang kaning kudlit kung magsulat ka mahigala. Kung dunay usa ka sentence unsay pinakagamay na niya ang tuldok. Ingon diri nga dili gyud paga sayloan bisan pa usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. No mo ni nindot kani siya nya nindot sad Evangelist Nunez nga imo kining tagaan og katin-awan bitaw ilabi na gyud kana bitawng di ba ang nagsulat sa nagbuhat og nagsulat sa pulo kasugo ang Dios gyud nya ilabi na gyud nga sa una si Ginoong Hesus iya gyung gisunod ang kasuguan gani nisimba siya sa ikapito ka adlaw nga maong ipapahulay pwede ba lang kanang imong sa taga katinawan nganong nausab naman karon nga si Ginoong Hesus mo nagbuhat siya usab nahimog nagmanitinumanon man. So mao na ang giingon sa Ginoo sa 17, ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako aros pagbungkag kundis pagtuman niini. Walay sayloan ni tulpok ni kudlit hantod nga ang tanan matuman. Kay unsa man samtang naglungtad pa ang langit ug yuta, wala gyud sayloan mga igala. Buot pasabot ang kasuguan magpadayon kay ang kasuguan mao man na siya kinaiya sa Dios. No? Pag-ari ni Ginoong Kristo sa kalibutan, unsa may kinaiya niya? Ang kasuguan man. Unya, tuaman dito sa kasuguan pagsimba. Gisunod siya sinaguga sa adlaw nga igpapahulay na mao Sabado. Di ta magunahuna mabungkag na ang kasuguan, wala na. Kundi miani siya para mahimong sumbanan sa mga tao, dili but pasabot na gituman na sa Ginoo, di na tamutuman. Di gyud na manghigala kay iyang ingon na samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta, way sayloan sa kasuguan hantod matuman ang tanan. Samtang ang langit ug ang yuta naa pa. Unya napaman yuta. Ambot pasabot samtang na ay tao. Oh. Samtang na ay katawhan kay gibuhat sa Ginoo ang kasuguan sa iyang katawhan dili sa Ginoo. Ang Ginoo naghimo lang siya og kanang panag-ingnan o example, perfect pattern nakita mutuman sama sa iyang pagtuman. So atong basahon ang dugang pa diri sa Isaiah 42 bersikulo 21. Okay. Ang Isaiah kapitulo 42 bersikulo 21 kini mahigala atong masayran nga gipalig-on gyud ni Kristo og sa Dios ang kasuguan gani gingon diri nakapahimuot kana kang Hihuba ang kasuguan ang moral law or ang Decalogue nakapahimuot kini kang Hiuba tungod sa iyang pagkamatarong sa pagkadako sa kasuguan ug ang pagbuhat niini nga dungganan. So, mao na siya mga igala makapahimot gyud sa Ginoo ano man tungod sa iyang pagkamatarong o pagkadako sa kasuguan og ang pagbuhat niini nga dungganan. Kaya ang kasuguan para man gyud na sa kaayuhan sa tao, no, para ang tao mahimong angayan sa tubangan sa Ginoo.
ang pagtuman sa sugo. Pag mutuman sa sugo, unsa man ni ikaduhang sugo, kay nabahin man ni sa duha, higugma ang imong silingan sama sa imong hugalingon. Dautan day na may gugma ta sa atong silingan, dili man na dautan. Kay unsaon man na nimo na magkinabuhi ka na ang imong silingan kaaway nimo, di mo magtingganay, di ba? Murag lain kayo na. Unsa pay giingon sa Roma 3 versikulo 20. So kanisab nga Roma kapitulo 3 bersikulo 20 mahigala kini usab ang moral law or ang decalogue kuan siya naghatag kini siya kaalam may tungod sa sala. Gingon rin no, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan walay bisan unsa nga unod nga pagkamatarungon sa iyang atumagan kay pinaagi sa kasuguan moabot ang pag-ila sa sala. Sakto gito imong giingon Evangelist Nunez nga kung walay sugo dili ta kay balo nakasala ta. Kung doon may sugo buot pasabot nga doon ay kuan importante gyud kay dili man ta dakpon kun pa sa atong kuan dili ta dakpon kung way sugo. So sama ang Ginoo usab naghatag usab sugo aron kita makaila nga kita makasala. So inani ni siya. So, pwede sa ninyo ni siya i-expound, Brother Nunez, ilabi na gyud kay ang tanan tawo magyud nakasala og na kuan siya, nawad-an sa himaya sa Dios. Sumala di ay sa balang kasulatan, sa tubangan sa Ginoo walay pagkamatarungon sa pagtumas kasuguan, kundi ang kasuguan gibuhat na siya para makita nato ang sala. Ang kasuguan magpakita sa imo sala sama sa amin ba? Sala sa sama sa amin na di ka kakita sa imong naong. Di ka kita sa imong naong na naihugaw o di nimo makita ng imong dagway kung maayo o lain. So, ang kasuguan sama sa amin, na ang sa amin, makita nimo diha ang imong naong kung hugaw o limpyo ba. So, maugya po ng kasuguan, mupakita siya kung unsa ning sala o unsa ning maayo. So, mauna siya mga higala. Para ba sa moadto ka syudad, suway daw adtog syudad. Magmotor ka syudad. Na ay mga rules and regulation adto sa kalsada. Once ikaw driver, naagyud na siya driver ka, mag-drive kag motor adto daw sa syudad. Na naaman ditoy rules and regulation. Suway og kanang padagan kung pula ang red ang suga, ambay dakpon ka diha. So, gibuhat na siya para sa kaayuhan. Halimbawa, kanang sa mga rules sa highway, kanang giingon na ayaw og no U-turn, no left turn. Unya, kung mo left turn ta, tapos ang uban diri-diretso kusog kayo og padagan. Nadiingon na gani na ayaw og diretso kung pula ang suga. Unya, diretso. Na may kusog kayong dagan. So, ang pagdi mo sunod sa mga sugo, bisan sa mga sugo sa dalan, diha mahitabo ang mga disgrasya. Diha mahitabo. So, importante kayo na, kining kasuguan mga higala, gihatagan ni sa dictionary o paliwanag. Unsa may giingon sa dictionary, sa Merriam o Webster Dictionary, mo niyang giingon. May tungod sa paglapas sugo, kaya kasuguan manggod, malapas na siya. Makaingon ta na sala ni, kay may tungos kasuguan. So, kinahanglan magpasalamat ganita sa sugo, naghihatag sa Ginoo kay may baluta kung saang paglapas. Transgression. Ngandere, the breaking or violation of any law, civil or moral. Moral law. So, muna siya. Unsa may giingon sa balaan nga kasulatan sa 1 Juan 3:4, sin is transgression of the law. Ang sala ang paglapas kasuguan. Ang sa kasuguan man, nagpakita man siya sala. Kung walay kasuguan, di ta ka ibalo na kini siya sala. Ano man, kay naaman tayo gisunod na sugo. Di ba? Unsa pa'y giingon sa Roma 7:7. Ako'y pabasa. So, klaro kayo may higala nga ang balaod, ang pulo kasugo, ang moral law, kuan siya, mao kini ang kuan siya, mura bitaw nahimo na tong salamin. Pero, dili ni mooy mo pasaylo sa tong sala, Evangelist Nunez, kung dili kini, magaila nga kita makasala,
Unya kini usab ang balaod usab mao kini ang mututol ngadto sa kuan siya sa atong manluluwas. Kay ngano man dili man sama bil ko may gala kung magtan-aw ta og kanang bitaw sa atong naong sa samin. Kung makita nimo igo ra magtudlo nga nay hugay mong naong pero dili gina siya moy mukuha sa hugaw kun dili kuan siya igo ra gyud siya nga mohatag nga nahugaw ka. Sama ko sa to may gala kung kita nakasala usab ang balaod moy nagasulti nakasala ta nya tutulan ta niya nga moduol ta dito sa atong manluluwas nga mao sa Ginoong Hesus nga si Ginoong Hesus mao say mopasaylo sa atong masala. Diri sa Roma 7:7 giingon diri busa unsa nga atong igaingon ang pautana ang kasuguan sala ba o dili ang tubag anak may gala dili gina siya mahimo siyang sala ngano man giingon diri apan ako wala unta makailaog sala subot pasabot may gala kung walay kasuguan dili ta makaila og sala sama gyud mga gala mga kaigsunan sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya ibutang nato kung wala mo'y rules and regulation sa inyong panimalay, kung makasala inyong mga anak, di mo makikong inak, nakasala ka nak. Kaya nga naman, wala mo'y rules and regulations. So, bot pasabot, ang kaning gitawag og ang kasuguan, mao kini amo paila sa sala. Gingon na sa diri, kung dili pa pinaagi sa kasuguan, kay wala, bot pasabot may gala nga, dili ta kaila og sala kung wala yung mga sugo. Kay wala ko unta hilhi ang pagkaibog kung ang kasuguan ko wala mag-ingon dili ka maibog. Subot pasabot may gala nga ang kasuguan mooy nagtudlo na to o mooy nagpaila na to nga kitang tao nakasala tungod sa kasuguan. Kay kung palitag wa pay kasuguan sama sa giingos kong kauban aw diri siguro sa kalungsod sa Compostela bisan diri sa gagmay nga sitio mga barangay puno sa kriminalidad ug mga kagubot siguro iyahay nagpangawat nya dili naman dakpon kay unsa ang pagdakop nga wa may sugo wala may balaod gikan sa barangay nga giingon nga kung makalapas kamo or manguha kamo kuan bisag unsa sa imong silingan dili mo prisuhon kay wa may sugo pero kay tungod kay nay sugo duna po say kuan siya duna say silot sama usab sa may gala ang Dios naghatag nato og kasuguan aron usab nga makailata nga kita nakasala og ingon sab moduol ta ngadto sa atong manluluwas. So, tinaw kayo mga igala ang kasuguan para nas kaayuhan sa tao. Bisan asa ka mo adto na sila'y mga kasuguan. So, bisan sa eskwelahan, bisan sa panimalay, bisan sa kalsada, no? Adtog Cebu. Tanaw, di ka mo sunod sa mga rules nadto tanawa. Dakpon ka gyud, tikitan ka gyud. Bisan ka ng mga habal-habal boys, kanang mga kwan, nagya po na sila gisunod na mga rules. Tas moingon ta na, wa naman ang sugo. Mag-ingon-ingon lang tao lang sugo. No? Unsay giingon, gusto sa Ginoo na kung nahigugma kamo kanako inyong tumanon ang sugo. Kay ang ingon sa 1 Juan 3:4, kay ang pagpakasala, mauman ang paglapas sa sugo. Ingon sa Roma 4:15, apan diin gani wala ang kasuguan, wala usab diha ang kalapasan. So mana siya mga higala, mga pinalangga, naagyud ng kasuguan. Nga naman ang tao. Kung sa giingon sa Ecclesiastes, sa dili pa nako pagabasahon ang Ecclesiastes, ako na ihatag sa atong kauban diri ang dugang pagsaysay. So klaro kay mahigala no nga ang kasuguan mao kana ang atong kuan pagpaila kung kita nakasala. Pero ang kasuguan mga higala dili na mo'y muluwas sa tao. Kay ngano man matud pa diri sa Efeso 2:8 ang ato kaluwasan tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo. Asa gani nga grasya mga higala kanang gilansang sa krus nga mao si Kristo pinaagi sa atong pagtuo lamang diha kaniya. Kini hatag sa Dios, but pasabot mahigala, grasya hatag, wala ni siya bayad. Gingon sab diri sa Isayas 64:6, dili kita maluwas tungod sa atong kaugalingong pagkamatarong. Kay ang ato pagkamatarong sama man sa sapot nga mahugaw, sama sa trapo nga hugaw.
Apan salamat tungod sa pagkatinubos ni Kristo, kita gipakamatarong pinaagi sa iyang grasya, ingon nga mga gasa sumala pa sa Roma 3:24. Ang pagkamatarong tungod sa grasya usa ka gasa walay bayad sumala sa Roma 5:17. Og mausab ang kinabuhing dayon walay bayad nga gasa sa Dios sa Roma 6:23. Na matarong kita kay pinasaylo ang atong mga sala tungod sa kamatayon ni Kristo. Apan sa nahuman ang kapasayloan, kinahanglan nga ang tao dili na magapadayon sa pagpakasala. Sakto, ging gibasa na sa kong kauban, ang pagpakasala, mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Human kita iyang giluwas sa atong mga sala, angay lang gyud nga magbantay kita sa iyang mga sugo. Nganong magbantay ta sa iyang masugo? Dili aron maluwas ta, apan kay naluwas na ta. Kini timaan nga nakaila na kita sa ato manluwas. Sumala pa sa unang Juan kapitulo 2, 3 o 4. Ingon usab nga timaan sa ato gugma kaniya. Unsa gani may gala ang pagsunod nato sa sugo sa Ginoo? Tungod sa atong gugma kaniya. Juan 14:15. O pamatuod nga aduna kita pagtuong tinuod sa diha-diay nga magsunod ta sa sugo sa Ginoo, doon natay pagtuong tinuod kay ang pagtuo wala nagabungkag sa kasuguan sumala pa sa Roma 3:31. Ang pagkamatinumanon mahimo lamang tungod sa kang Kristo nga nagapaligon kanato. Giingon diri sa Filipos 4:13, kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagalihok sa inyong pagtinguha o pagpaningkamot. Filipos 2:13. Tao lamang nga espiritual o dili na sa unod ang magpakailalom sa kasuguan sa Dios. Roma 8:7, siya magkaingon, dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sulod kanako sa Galacia 2:20. So Evangelist Nunez napapakay idugang aron atong human tapuso na to atong programa o maminaw ta sa mensahe sa awit o sa closing prayer. Nakay puno. So na lang ko'y basahon diri sa Ecclesiastes 12 versikulo 13. Ngunit gingon, kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios, og bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok to katungdanan sa tao. So, ang tanan na dungog na, unsay gingon, kahadloki ang Dios, og bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. So dili ra kutob mga kaigsuonan, maayong buntag sa tanan o sa sunod na higayon kita magpadayon sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo. Diri sa atong tulumanon, pamalandong sa kabuntagon Cebu, maayong buntag mga higala, amahan nga balaan, daghang salamat Ginoo ni sa kaygayonan na imong gihatag kanamo na kami makapatalinghog sa imong mga balaan nga mga pulong pinaagi sa mga tips may panlawas o sa mensahe na gikan sa balaang kasulatan. Among gipasalamatan ang imong pag-amping kanamo sa tibok nga gabi, ang matag usa kanamo mga katawhan dari sa Kambayog o ang mga katawhan nagapaminaw sa among Facebook account o daghan salamat Ginoo sa mga panalangin na akong pagadawaton ang imong pag-amping sa matag usa kanamo sa mga pamilya mga mahal sa kinabuhi ining tibok nga adlaw. Sa imong kaayo, salamat sa imong pagtubag sa akong pag-ampo sa ngalan og sa gahom sa akong manluluwas nga si Jesucristo. Amen.